tawhal nga pag-aapuan. Maglipay ta, managudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimta ang tanan tagkagulanan. Hinaw taunta kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Naman usap karon ang tanan magmalipayon. Kay nataw na si Jesus dito sa sulod sa pasungan. Maghiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiot nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aapuan. Maglipay ka, managudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimta ang tanan tagkagulanan. Hinaw paunta kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Hinaw paunta kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng MX3 Mangosteen Tea. Tested and proven with alpha, beta, and gamma mangosteen.